Go. Asa ganahan mo asurayan mo? Kabay relasyon o kabay pamilya? Pamilya. Family girl na. Okay, pila na katuig ang relasyon sa pamilya? 14 years, sir, in marriage. Pila na kabuk na himong anak? Tulo. So far, kumusta ang kinabuhi? So far, so good. Naiaway, okay. Like normal family, like good. O yung pinaka-grabe nga away sa sulod sa pamilya? Like ingani, kanang, Inom-inom? yes. Nga naman, dili ganahan ang bana. Kauban pa man sa inom, but usually ako ang mahubog niya. O mahubog na, like, di na mabuyag. Dapat moderate lang ang pag-inom. Yes, kana, tsakto gana. Drink moderately, Rajad. So far sa 14 years, unsa kahaimuhang life lesson? Sa'yo, magugong namin nyo. Mo pila edad? At the age of 17, namabdos na ko. Eskwela pa ka na mga naman ha? Fresh pa ko high school grad. Pag after 1 year, namabdos ko dayon. Nakapadayon ka og eskwela na wala? Wala. Naundang tungod sa nagkabata? Oo. Wala ka nakahuman og eskwela? Nakahuman ko high school grad. Mora. High school. On college kay priority na ang atiman sa mga bata. Sige, balik atong sa imong life lesson. Lesson learned ako ron. Kamo mga kuandera batanon. Ayaw dyan mo og dasmag dayon. Enjoy inyo ang pagabatanon. Ayaw dyan mo diretso kay na magmahay dyan mo pagkaulahi. Mensahe sa pamilya. As a family, as of now, okay man. Tadya naman po me. Happy family so far. Naray time nga nakaikuan, regret sa life, pero career ah. Unsa man nag-regret sa life imong pasawat? Alang regret nga, wala ka college, na kay mga ganan i-pursue, imong mga dreams, pero wala nimo na Nabuhat. nabuhat. Pero bata pa man, pwede pa. Murag dili na dagay. Busy pa sa pamilya. Oh, busy pa jud. Dili murag lisod jud. Pero at least ang pamilya na lamay makahuman, mga bata. Mga bata na lang. Mensahe mo sa mga bata. Ay, mga children. Sa ako mga anak, study hard. Wala na ba ko nananghid? Hala ka. Okay ra, dugay pa man mga post. Mayo. Sa ako mga anak, study hard and pursue your dreams o kung sa inyong ganahan, narami sa inyo ang likod nga mo suporta ninyo. Whatever happen, narami. Mensahe para sa bana. Sa akong bana, pag binutan ng taon dong, kaya na, may lisan jug ka. Charas. Ano mong binunan man ga binugoy din bana? Usahay, binugoy. Unsa mang mga binugoyan na? Ano po siya, young style niya nga, dili na ako makontrol. Pero at least ginasabutan, ginasuryaan. At least na ay mga conversation ba. Muna importante kayo. Walay conversation, bulag jud ang gawas. Mao tinod na. Understanding ana. Sabtanay ragod og hugtanay og PC. Kana ra? Para na sir. Gawin ganahan shout out. Shout out sa akong mga Angels di Shops dira sa taga Mangnam. Arriba. Angels di Shops. Manamong grupo og kuan. Hot Mamas. Shout out sa akong mga viewers diri sa likod. Akong bana nga